Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagbaho ako. Lipay ako. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Noel ginaingon, ayaw tintala ang akong asawa, kay dili gyud na mada. Apan ang imong asawa, pagkahumok og ilong, bugha gyudayon. Aw, looy kay ka. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Doon na lang ko sa amo. Mahigbong gito itong akong asawa nda nga nag-half-day ako. Mayon to nga bago siyang ligo ronda. Kay birahan din ako siya. Uy, yun na. Tanong naglakaw o kusog nga nagdagpuspos. Si Mama Tilde man na nga inahan sa akong asawang si Aileen. Ma! Matilde! Huy! Ma! Matilde, ano man ka ma? Handa ka magpuspos, oy! Swerte lang siya. Ngawa na ko siya maapsi nga gigukod na kong puspos. Bali-bali, ginunta ning 2 por 2 siya gawas. Tay ba, ma? Manawag sa kusmotora. Kinasim na yung mong gigukod og puspos, ma. Milagro man ka nga nakakita kag away. Nga di man taunta ka pala away. Sisimo nga bana ni Petra. Naabtan ko gyud dito sa inyo nga gustong mugulit sa kabot imong asawa. Akong giduol. Diing na noon ko nga pahawa tiguang kay dili ikaw ang akong panguyaban. Nimal. Nagside gihapon na siyang ibit-ibit sa akong asawa, ma? Ay, sige gihapon. Mauto nga misaka si Aileen og nagkuhang kutsilyo. O, unsa? Mautong gipugnan kong akong anak. Ug ako'y mikuha og puspos aron bunalan ko untang animal. Nidagan mong akong gigukon. Si Aileen. Doon ko si Aileen, ma. Hulga ra kitong ako nga dunggamon siya. Pero di ko makahimo pagpatay og tao, uy. Di ko gusto nga mapriso. Ay. Ikaw basad Noel ba? Unsa bag ka, uy? Wa ka gyud gihimo nga reaksyon ining gihimo anang simo sa imong asawa, ha? Badlunga na, uy. Sagdi lang, ma. Kung makita mi anang simo, badlongon ko siya. Maghuwat pa mo kung magkita mo. Kanus ang baka mo magkita, no? Ayaw na lang paduula si Noel anang si Mama, uy. Dili ko gusto nga magkaaway sila ni Noel.
Boksidora ba kuno na si Simo sa una? 6-rounder kuno na siya. Boksidor nga ba nga? Ha? Kay kung maayo pa ng pagka-boksidor ni sikat na unta na kaniad to. Usa ba sa dasa kong nabalakaan ma kung mag-away mi? Pero kung makita mi unya, pakig-away siya nako kung akong sukmatan, mangita akong pusil. Pusilon ko siya. Diyos ko, ayaw taon dong, uy. Dili ko gusto nga makapatay ka o mapriso ka. Sagdi lang, bisag unsa pa'y buhaton anang Simo, di gyud ko magpada. Bisag daga patingali ko di sa ko musugot anak niya, no? Og ikaw ba, Matilde, ayaw na nagtubayi si Simo lagi, kay kung makapatay kag tao, mapriso ka lang hinuon. May lang lagi kung ikaw ang makapatay. Ang kuya kung ikaw ang mapatyan anang tawahan na. Mapatyan pa, Oroy. Kinesas Petra gayang asawa, no? Huwag yun makabuyag anak iyang banda. Otro po gaway buot ng iyang asawa. Ikaw ba, Simo? Nayabag naman taon ka, uy. Magsige magagibid-ibid ng Aileen nga asawa ni Noel. Ako'y nawas imong gibuhat, ha? Sorry day. Ang ganda. Kaya ko anong kaya cute. Kaya pagkababae ba? Ikaw, nakuha na gini mo pagkababae taon ay. Bada ay, unya. Ngano'y nang asawa man ka nako? Nanguyab unta kag babae nga cute. Nga mubagay po daan ng imong kuan diha nga cute sa gayo. May lalay sutil ka to. Ano? Sukan nito eh. Niya po na ta? Tuma na eh. Marato kaon. Kwarto ta. Day? Dulog. Sa baday, budbudag imo, uy. Uy. Kapoy kaon anang imo nga mura lang og way gikaon. Oh. Murag bata nga ipanutpik ra na. Bangga sa kanay pita. Mao ka na. Binastos ng gibuhat ang Simo sa imong asawa o ikaw. Wa siya respeto ni mo. Nabago na siya nga ikaw ang bana ni Aileen. Ako noon pa, huwa man ko mahadlok anang Simo. Ay di lang ko gusto nga mahinayak ko. Pero kung di naganion niya ako makaagwanta sa iyang pagsigig o hinanggaw sa akong asawa, ba't yun kugid siya? Oh, Noel. Nagtuo tingali mong tanano. Lakip na ka ng Simo. Natalawan ko. Di ko talawan pa. Nakapugong pa lang ko. Pero oras nga di ko na mapugngan ang tanan. Ano na tingaling gayuna. Nasudlan ko ang bilangguan. Ikaw ha, ayaw gid in taon. Ayaw gid og pagpatay og tao, Noel. Naimayo ay, kung gusto ka yun nga mahunong ang binuang niya ng Simo, hala, buhata ang iyang gibuhat. Unsa? Buhaton ko ang iyang gibuhat? Okay na. Panguyabisan si Petra nga iyang asawa. Halan, no? Nayabag namang gyud ka Simo, uy. Ang ako ramang banang imong gipanidan nga mulakaw sa trabaho. Kalit ka man duol dinhi nga nang labako. May dabi ni Marilyn. Sama mong yun tani mo ako gusto nga masawa. Mauyab. Tungkol kay. Cute kay kay. Ganahan day kag babae nga gamay. Bida gamay. Oo, ganahan. Mahay ko anak usawa. Petra, kuwaray. Laing kayo. Wala ko'y labot, ana. Wala ko'y labot, ana imong problema. Basta ayaw pagsigig samok nako. Kay wag gyud kay makuha nako. Kay bisag daga pa ko ron, Simo. Diga po kumusugot nimo eh. Dili ikaw ang klase sa lalaki nga gusto nako. Mia, gini mo. Bastusa sa nimo eh. Di ka mo pahawa diha kay papulis ta ka. Pulis ko taon ko nimo. Hawak ko dutang gibuhat yan nimo. Sana lang maibog sa usang babae nga cute. Pahawa na lagi diha.
Nang lampa ko, ay kung sa muka. Layas na! Oh, uy. Klitan ko dahil. Sexy mong ka. Asa ka? Mangitang sakar. Ikaw rin ka mao? Sabi di mo nung sakar ko. Kita kang sakar. Bidya sa luwasa ko eh. Mangita lagi laki nga dako. Ikaw kinangita ka magbabay nga gamay. Ako sad, mangita kog lalaki nga dako. Klaruha na diya, Petra. Beda. Saan na nagihay mong bakit ako nagkananda ko, ha? Patay ko nagigos ko mo, ano ko ba? Kay bawo ka, buksidor ba ako na? 10 rounders. 10 rounders. 6 rounders ba ako sa unan? Ako sa mga? Oh, sana all boksidor. Oh! Abot pag 6 rounds. Pero sa kamad, di gyud ka kuha halos og 2 ka round. Gamay pa gyud. Twe! Ay, Petra, ikaw ning ni asa giparkingan ko sa akong motor? Ako, ang sa disimong tanaw. Akong nagdamgor ko. Ha? Asa mo ka? Ibili na natin yung imong motor. Mag-taxi ta. Ha? Asa mo to? Sa mapog na nga lawak. Kung wasog ta si mong asawa nga kumbana, ikaw, Noel, bisag wa pa ka manguyab na ako, pero gisugot na ta ka. Petra. Abi mo, Petra. Nalipay ko nga wa ko maghago og panguyob nimo. Plano ko gidunta nga mangitag paagi nga manguyab ko nimo. Kay gusto kong tubangan ang gibuhat sa imong bana. Ay, gikapoy na sad ko sa kinaiya ato niya, uy. Ganahan ko na siya sing asawa kay cute nga pagkababay. Ako kunod, ako nga pagkababay. Dili mga siya ganahan nimo kay dako ka. Unya, ganong iya man kang ipangasawa? Ay, kung nang mahay siyang nangasawa na ko, no? Mas labaw pa ko. Busa, bahalat na ni. Puslan man. Manotag mo tal. Dako kong pagkababay pero kining mo kakyut pa ini. Muni ganahan ang kakyut kayo. Awa pa ba yung kuy anak? Ang sabor ang bahanang nakasud, ani. Muni nindot. Ang kilukan. Bebe, ang yuban ni mo, bebe. Dapat. Awa ni time pahay. Bubuon ko ni. Mani ako ni pangita. Murag anay ko ning imuha ma-virgin landa. Kani mo ni akong ganahan. Kalami. Gawot mo ba? Dako kang babae pero gamay ra kag ba. Noel, mo plaster na ko gigtabing. Ipansak na natin. Nagayang na ko. Amitilan na ko. Sige na. Sige nang sud na. Uspapi, nakakita. Agay. May manay ganina ra. Ang muna mo ni Pangita. Wala na ganang kong dako. Kani mo ni ako gana. Paspasi pa. Ay, katas ka. Noel. May nahitabo yun na mo ni Petra ang asawa ni Simo.
Wagi ko maghagog panguyab niya, kay siya ang miduon ako og nang hagad mig sex. Pagkahibaw siya ang bana, ipangita ko og buot patyon. Apa dihang misukol ko? Ha, hadlok madi ay. Ang akong asawa, perting hilak. Nangahad po kong pasaylo, o ipasaylo rapod ko sa akong asawa. Mao katong kasama ang kaagi ni Noel, tinining tulumanon. What's the style? Gipasaylo sa asawa style. Kini mao suganon gisuwat ni J. Badayos dalit sa RMN Drama.